Kamong tanan kada adlaw gabasag Biblia tungod kay kitang tanan gaangkon mang nakaila sa Ginoo. So ako nagpasalamat sa Ginoo ana mga igsoon. Luke 7:36 to 50. Nanata? Sige akong hangyo ang tanan sa pagpanindog. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Hesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Hesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya, gipahira niya ang iyang buhok ang mga tiil ni Hesus, o gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus og gihagkan og gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makaila unta siya kung kinsa kining babaye nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan si Hesus mingon kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. Mingon si Hesus, may duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo og ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga nahigugma sa nagpahulam kanila. Mitubag si Simon, sa akong huna-huna kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babaye og miingon siya kang Simon, nakita mo ba kining babayhana? Mianhi ako sa inyo og wala mo ako hatagig tubig aron itugya, aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha og gipahiran sa iyahang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa sultian ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala naggipasaylo. Tungod niini dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa kadtong gipasaylo sa diyutay lamang nga mga sala nagpakita og diyutay usab nga paghigugma. 48 unya giingnan ni Hesus ang babaye, gipasaylo na ang imong mga sala ug ang uban nga didto sa kananan nakapangutana sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Apan miingon si Hesus sa babaye, ang imong pagtuon nagluwas kanimo, pauli na nga malinawon. Magpray ta. O Dios, among langitnon nga amahan, kini nga mga pulong nga among paminawon karon, imuha nga mga pulong o Dios, o gamhanan kini nga makahimo sa pagbag-o sa among mga kinabuhi. Gamitan ni nga mga pulong nimo karon sa padayon sa paghinlo kanamo o padayong pagpauswag sa among espirituhanon nga paglambo diha kanimo Ginoo. O Lord, akong ipangayo kanimo o Dios nga kami untang tanan nga makadungog, dili lang kay makanunayon nga nagapaminaw, kundi nagatinguha nga magpadayon sa pamuhat
sa pagbuhat Ginoo sa unsay gusto nimo dinhi sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Lord nga karon nga kagabihon masabtan namo pag-ayo ang dako kayong kapasayloan ug ang gugma nga imong gihatag sa kada usa. Tabangi kami o Lord, na dili gayud kami amahan, dili namo sayangon ang mga mensahe, ang mga langit nun nga kaalam nga imong gihatag kanamo. Ug salamat nga karon nga kagabion dili makaagaw ang kaaway ni ining mga mensahe nga imong itanom sa kada kasing-kasing ani Ginoo. Kami imong mga anak ug salamat sa imong pagtudlo. Mao ni ang among gipangayo, giampo ug pasalamatan namo ni kay madawat gyud namo ni gikan kanimo amahan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among hari Ginoo ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta tanan mga igsuon. Kanang nas imong tapad hikapa inang ihatag ang pinaka the best sa Ginoo. Sige. Gilingi ra lagi, ismailan ba? Osba ko ng mga igsuon kusga inang ihatag ang pinaka the best sa Ginoo. So ang uban wala tingali dinhi kay na may exhibition ron sa basketball. Dito sa sentro. Unya mas nindot guro to kaysa sa ani nga panagtigom. So tuwa siguro dito ang uban. Ilahal po na. Now, ning kagabihon mga igsoon ang atong pagaisgutan katong imong gisulti sa imong tapad nga ihatag ang pinaka the best sa Ginoo. Because bisan og Kristohano na ta kanunay biatang palpak ani. Basta mubati kag pagbati sa imuhang sigkatawo, tanan nga pinaka the best nga makaya nimo imong himuon para niya. Pero ang atong gihimo para sa Ginoo, nagpakita lamang nga ang atong gugma kaniya dili hingpit. Ano man, tungod kay sa Kristohano na ta, inig muhatag ta sa atong pagsimba, muhatag ta sa atong pagdayeg, muhatag ta sa atong pag-alagad, muhatag ta sa ato ang tanan nga mahimo nato para sa Ginoo, kuwang. Usahay leftover lang ang atong mahatag sa Ginoo. So, nakoy i-share ninyo nga illustration. Dunay usa ka batan-ong babaye at the age of 18, naghuna-huna siyang in love na kay sa Ginoo. Niadto sa church og nakita niya nga kanang alive kaayo ang mga alawiton. So nangusog siyag ambak, lipay kay siyang nagsimbas Ginoo og nagdayeg. Paglingi niya nakita niya ang usa ka tiguwang nga halos dili makalihok nga nagdayeg. No? Ganaana rang tiguwang ginagmay ra gyud. And then naguna siya unsa man nga tiguwang nga di man ka maong muhatag sa iyang pinaka the best diha sa Ginoo. Unya, without knowing nga katuday nga tiguwang dili na siya kabarog halos, pero ni barog yun siya kay para yun sa Ginoo. No? So nay mga inguna-ana mga igsuon nga naguna-una ta nga nakahatag na taog the best para sa Ginoo, pero unya nagtan-aw ka sa uban unsa man ni siya muraraga mantinil sa itawag na koripot ni siya sa paghatag sa Ginoo without knowing na mas dako pa day siya nahatag sa Ginoo kaysa nimo. So karon atong koreksyonan ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon. Ako sab nang mag-correct sad ko sa akong kaugalingon because daghan sad kayo ko ginapangandoy sa Ginoo nga maglambo ko diha kaniya. So before nato ni himay-himayon, tagsa-tagsaon o pamalandungan ning atong gibasa karon nga story mahitungod ining usa ka babaye nga nagahilak sa tiilan sa atong Ginoo. Ato unang tan-awon mga igsuon diha sa Mark chapter 12 verse 41 to 44. No? Mato na ta sa Mark chapter 12 verses 41 to 44. Okay? Ningon diha. Samtang naglingkod si Jesus at bang sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa ilang mga halad. Daghang mga dato ang naghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa huluganan
sa halad ang usa ka byudang kabos og mihulog og duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Sultian ko kamo nga ang gihulog ni ining kabos nga byuda labaw kaysa sa gipanghulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi. Apan bisan sa kakabos sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya o gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Mao to nga naay pangutana mga igsuon nga kung matiguwang na ka og hapit na ka mamatay, pangutan-on ka og unsay pinakabutang nga imong kanang butang sa kinabuhi or panghitabo sa kinabuhi or sa imong nagian sa kinabuhi nga imong gimahayan og ayo. Ang tubag nag-ingon nga ang akong gimahayan og ayo mao nga wala nako nahatag ang akong pinaka the best ngadto sa Ginoo. Hello? Kay nga naman, ningon siya maayo unta og nahatag nako hangtod nga wa gyud koy ikahatag na. Ang tanan gyud nahatag nako hangtod nga wa na gyud koy ikahatag. So kung magisgot gani taghatag, maabot dayon sa tanguna-una kwarta, mga maanindot nga butang, sa wala lamay paguna-una nga mas labaw pa ang atoang paghigugmas Ginoo, ang imong pagsimba sa Ginoo nga imo untang mahatag kaysa sa mga butang or salapi nga imong mahatag. Nasabtan na to? So, kining mga tawhana dato kayo. Namaypay patingalin ni sila kwartang gapadong sa halaran. Ngay nga na no? Tithes and offering. Gapaypay padong dito sa halaran. Unya giisa. Ding hinahinay og hulog. Gipakita gis mga tawo. Kadto di ay leftover sukli sa ilang pagpangumpra. Samtang ining usa ka byuda wala na gyud nabilin saya, wala na say pagkaon, wala na gyud. Ug naalaman say duha ka salapi nga gagmay nga naa niya. Ug siya gayud ang gihisgutan nga nag-ingon, nahatag niya ang tanan hangtod nga wa na siya ikahatag. Hinaot karon nga kagabion makaigsoon makapamalandong pag-ayo nga samtang napatay kusog ato ihatag nis Ginoo hangtod nga wa na gyud tay kusog og mo ginhawa tas katapusang gininawa. Nga napatay tingog, nga napatay abilidad, nga napatay pandungog, nga namakakita pata ihatag na tos Ginoo pinagis pagpaminaw sa pulong, pinagis pagbasa, pinagis pagsulti sa mga pulong, pinagis pagalagad hangtod nga wahurot na ning tanan ug wa na tay kahatag. Usahay ra ba mga igsuon ay mga panahon ganahan kay kang mutabang, ganahan kay kang manghatag, pero wa gyud kay ikahatag. Amen. Guna-una ko, Lord, abli ng klase. Nyadagan kayo sa mga kabataan nga huna-huna pa sila, ma, naana ba tayo kwarta ma, makapalit na ba tag mga notebook? Nyainon sila silang ginikanan nga, hampo lang tas Ginoo nak. Provide lagi si Lord. Mo provide lagi. Nga na, bita? Nya, niabot na sa imong una-una nga gusto ni mo. Lord, huwag na ay panalangin Ginoo. Hangtod, nga wa na yun. Mao ni ang gibuhat din ni. That is why, siya maoy giingon sa Ginoo. Pablo, Pedro, Felipe, panawagan ng tanan diha, mga disciple. Dali, madali. Tanawa. Asa man anak nila ang nakahatag og labihang dakua diha sa Ginoo? So kung ikaw maghuna-una, siyempre, katog yung namaypay og kwartang gapaingos halaran. Resultian ka na ko, mga igsuon, ang Ginoo nakita niya. Nga ang naghatag sa labihang dakua kaayo nga kalipayon diha sa Ginoo, mga igsuon. Kining naghatag sa tanan nga naa niya, bisan pagwa na'y mabili niya. Ang gusto sa Ginoong pamalandungan nato karon, nga daghan kayo tang gihimo nga pinaka the best para sa tong kaugalingon. Libog yun ko kaayo ani.
pag nagdibo ka, magsuot kag ayo, nindot kayong suot. Pagkasal, magsuot kag nindot kaayo. Pag birthday, magsuot kag nindot kag inviteon ka. Pero magsimba, magjersey ra. Pero musimbas, Ginoo, magsuot ra. Tapi ka na nasimta pa, salamat, nagsuot yung pagsimba ron. Amen? Pinaka the best para sa Ginoo. Kami sa una mga igsoon, gitudluan mi sa among ginikanan. Naami sa religion nga extreme kayo ang gitawag og balaod-balaod. Gitudluan mi nga pagpalit gyud mo mga bisti nga para ra gyud sa pagsimba. Nga di na ninyo pwedeng i-adto dito birthday, i-adto kasal para ra gyud na sa pagsimba. Nakahuna-una ko sakto gyud kaayo to. Kinainsaktuhan. Dili na ingon nga problema problema din akong suot pastor, dili. But, imong gitagaan o kanabang gibugaton ang imong pagrespeto, pagsimba, paghalad, pagalagad o pagila sa Diyos. Tama? Kine, pila ka the best gini para sa Ginoo. Could you imagine mag-date mo? Kapila kang gailis, murag di gini pwede. Kuha na po kag laing hinangir, mag-ilis na po ka, nintiktuyo ka sa samin. Hindi yun ni pwede, ilis na po. And then nakahuman na kag-ilis, nag-atiman na kas imong dagway na paminta lugayo, pinaka-the best yun imong gihimo. Unya mo dong ta, magsimbas, Ginoo, di rata manghilamos. Murag na ay, problema no. Ayaw, may gabi sa tanan. Ajoy problema, ana. Lord, mag-ilis gyud kog tarong, Ginoo, magwali ko lamang ang katawhan makakita o makasabot, Lord. Nga na siya. Pinaka-the best. Hatag dyan mo ang pinaka-the best. Hello, ayaw ihatag ni pastor imong pinaka-the best. Ayaw ihatag sa relihiyon ang imong pinaka-the best. Ayaw ihatag sa pare, ayaw ihatag ni bisan kinsa. Ihatag sa Diyos. Ihatag sa Ginoo. Hangtod nga wa nay mahatag. Here comes a little child. Or dili po to little siguro may kaalam na. Nga nagbalon siya 5 ka tinapay og 2 ka isda og para ra gyud niya. John chapter 6. And then ingon si Lord, naluoy ko aning mga tawhana kay kining mga disciple way kaluoy. Lord, gabi na palayasan na ni sila, Lord. Asa man tag ipakaon ani? And then ingon si Lord, kamo ba? Pagkaton mo og asher, mag-asherits mo. Sige, laka na, ipalingkura sila. Yahay lamang mo panglingkod, sila na po ipalingkura sila. Dahil ang lingkod, tag 50, tag 100, unya, ang maong bata, mihatag ngadtos tinunan, sayang 5 ka tinapay og 2 ka isda. Wag yo'y gibilin niya. Wag yo'y gibilin niya. Yang gihatag ngadtos tinunan, og ang tinunan, mihatag sa 5 ka tinapay og 2 ka isda, ngadto kang Jesus. Amen? Unsa kanindot nga igsoon nga kanang maghatag ta ngadtos Ginoo nga Lord salamat kay Ginoo nga nakaapil gyud ko niining kay gayunan nga moalagad kanimo hangtod nga wa nay nabilin sa akong kusog o gininhawa. In fact, sa dihang nahutdan ang bata nasublaan pa siya 12 kabakat. Kung atong gama-gamaan maimpierno ta mga igsoon, gama-gamaan atong sumpayan nato ang Bible ba? Iyo ang Ginoo. Di pwedeng magdugang, di pwedeng magkuhaan ang pulong sa Ginoo. Pero ato lang imagine, unsa ka, no? Kung ningon ang Ginoo, kinsa itong naghatag, ane? Sige, hatag niyang 12 kabakat. Nga sobra. Naapa mo? Narabatay, una-una nga kuwang ni sa pagkatinood lang man, hinubra pa na. Tungod kay ang Diyos, mga igsuon, mao ang atong provider. Lamang, himuon sa Ginato o siguroon sa Ginato, nga bastad para sa Ginoo, hatag Ginato ang pinaka-the best na to. Again, wa ko naghisgot ani og mga butang or kwarta or unsa ba na diha. Atong niagi nagchat ko ningon kung ma'am salamat jud kayo ma'am tungod kay ang ako ra gyud gani ani nga gina-open sa katawhan nga bisag tagsa lang ka bangko. No? December November, no? Nya naay siya'y 11 man siguro ka 11 ka buok iyahang gipalit. Gigamit naman gani nato.
Nabas likod o na price na diha. Gatongtong mas likod. So dili pagod na moingon tag mao na gyud na ang pinaka the best. Ngano man? Tungod sa gikaingon ko na dili man ni nagisgot lang og material or mga materials or mga salapianong bahin or unsa. Ang pinakagikinahanglang gisgutan ani is ang imo man kasing-kasing. Deuteronomy 6 verse 5 to 6 nag-ingon, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Wala gingon dito, love the Lord your God with all your bank account, with all your gifts, with all your talents. Wala. Love the Lord your God with all your heart. So parang may kayabangan pa itong naghatag ba? No? Nakita niyo nilang, ito, daghan naghatag eh. Siguro kaniadto kay ang mga kwarta kaniadto kay Sitsiyo man. Gisulod siguro to og kanabitang sudlanan. Nya pag-abot na dito sa halaran, giisa ba siya babaw yung gihinay huwad. Nang bagting ang mga Sitsiyo. Intawon ang usa ka byuda. Ginoo, salamat kaayo. Sa kinabuhi, imong gihatag na ako. Mauna good lang ni. Salamat kaayo sa kinabuhi. Ingon si Lord tuara, mauni ang tinuod nga nagsimba nako. Nakita niya. Now, moadto ta karon sa usa ka tawo nga ambot lang og unsay iyahang tumong ngano nga gi-invite niya ang Ginoo. Ningon ang Bible, usa siya ka Pariseo. O kining usa ka Pariseo, kung imong pamalandungan o gayo, masakpan nimo nga naghuna-una siya nga ang pinaka the best na hatag niya. Tanawa ni ron ha? Muning gituyo sa Ginoo, ma-expose siya ani. Ato ta sa baliktan sa Luke chapter 7 verses 36 to 50. Ningon diha, may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon ng libre. Nang blow out, Lord ta. Makdo ta, Lord. Ha? Asa may pinakamahal nga kananan aning buhol? Adto na ko ni siya dadon. Example, rana ha? Napa mo? Gi-invite niya ang Ginoo. Tara, Lord, mangaon ta. Nag-blow out siya. Ako'y bahala, Lord. Adto ta sa balay, Lord, maghikay ko para nimo. Pariseo ni siya. Ang katud ay mga wala pa kailas Pariseo, sila ni mga taong perfect sa balaod. Na-memorize nila ang balaod og ilan ning gikinabuhi. Ang problema lang nila, wa sila kaila sa Ginoo. O gibuhat nila ni agig pagtuman sa kasuguan, pero wala sila nagtuman tungod kay nahigugma sila sa Dios. Nasabtan na to? Mga religious leader ni, mga bright ni sa relihiyon. Pariseo siya, ni-invite sa Ginoo sa pagpangaon. Sa isunod na hitabo, busa, miadto si Jesus sa balay sa Pariseo og nakigsalo kaniya. Tara, ganito niya, nakigkaon siya. Niadtong lungsura, paminaw, may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Nga sa laktod pagkasulti, nagbaligya sa iyang unod, babaeng bayaran ni siya. Niadto siya sa balay ni ining maong Pariseo, diin dito ang atong Ginoo, nakigkaon. Sunod nga na itabo, sa iyang pagkadungog nga sa Jesus, nagkaon ngadto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Na ato ning makita mga igsoon nga sa diyang ningon siyang gidihugan kung imo ning tan-awon kanang sa laing bahin sa mga panghitabo, kanang panghitabo nga susama gyapon ni ani gibuak. As in nga wala gibilin because kanang word nga kanang iyang kanang gibuak. Dili man na literal nga gibuak ba niya or gihuwad ba niya ditso. Basta kay iya nang gihatag yun, iyang gihurot yun na niya paghatag. Ningon diha, samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. So,
Imbis nga ang highlight ani, ang Pariseo nga nag-invite, natabunan siya sa gihimo ni ining maong babaye. Napa mo? Ang eksena ba? Ang pangitabo, siya mo'y highlight, siya ay nag-invite, siya ay nag-himog selebrasyon. Iyang gi-invite sa Jesus, usas mga pinasidunggan, dali, maniyapunta, dali, at tutas balay kaon. And suddenly, doon ay kalit nga miabot ang what's this? Kay, kung nasayod ni nga Pariseo nga kining babayhana mo abot, di yun ay kasulod, bisan sa gate lang. Di yun ay kasulod sa iyang balay. Because, kung imong tanawon, Pariseo siya, nagsubay siya sa balaod, nga bisan kining mga ingani nga binuhatag mga babaye, di ka pwedeng mong paduol, ni mo hikap nila. Di ni sila kasulod sa imong panimalay. Di ni mo sila igkita. In fact, pag kining mga babayeng bayaran, makakita sila Pariseo, manago sila, nga naman. Kining mga Pariseo, mga magtutulos balaod, o kining mga religious leader sa mga Hudyo, ila maning ipadakop ang mga babaeng nagbuhat o gingani, og sunugon nga buhi or batoon hangtod mamatay. So kung nakaibalo siya, nga kining babayana mo sulod dito sa iyang panimalay, og dito mismo nangaon na sila, muagaw sa eksena, muagaw sa panghitabo, mahimong highlight siya dito. Og dito pag yun mismo stiilan sa pinasidunggang visitor nga maus Ginoong Hesus, di yun na kasulod ning babayana. Di yun na kasulod. But ningon diha nga naghilak siya ayos tiilan sa Ginoo. Ang iyang mga luha nag-agas diha sa tiil sa atong Ginoo. Sunod, unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus. Na-notice nga ang culture gayod sa mga Hudiyo, pag nag-invite kag bisita, magbutang ka og mga tadyang banga diha sa pultahan. Kay before ang bisita makasulod, imong hugasan ang ilang mga tiil. Maunay pagpaila nga gihigugman nimo ang imong bisita. Mao'y pagpaila nga espesyal kayo ang imong bisita para nimo. But watch out. Kini nga Pariseo nag-invite sa tong Ginoo, wag gyud siya mihugas sa tiil sa Ginoo. Isulod ra atong Ginoo. And that is why makita nato ni karon unsa ang resulta, kinsa ang mas bugat og nahatag. Kini bang daotang babae or kining Pariseyong nagtan-aw nga matarong og alagad siya sa buhing Dios. Paminaw, unya gihidihiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus o gihagkan o gibubuan sa pahumot. Tanaw ra guni gahilak siya gayo nga gagunit sa imagine na lang. Gagunit siya sa duha ka tiil sa Ginoo niya. Diha siya gahilak siya gayo, hugaw kayo ko Ginoo. Wala gyud tawo mo dawat nako. Nangandoy ko makagawas ining akong kaugawan. Nangandoy ko kinabuhing hinlo. Tinamay ko, sinalikway ko, pero wala na mo dawat na ko. Niya ako sa balay, Pariseo, patyunon ko. Sunugunon ko, ba't bahala na? Sa ilua lang yun ko Ginoo. Ma-imagine ba nimo ang kasing-kasing aning babayhana? Now listen to this. Ningon diha pagsulti, sa pagkakita ni ini sa Pariseo, nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon. Dira, sulti siya sa iyang kaugalingon. Dool ko niya ang Ginoo. Pero sa iyang kaugalingon, naguna-una siya ba? Kini si Jesus. Tinuod pa kuning propeta, kabaloon ta ni siya nga, niduol niya hugaw nga babaye. Ningon pa ni siya na ako nga, oy, Simon, siradin ang pultahan. Kay naay gapaingon daring, hugaw nga babaye. Mahugawan ta. Nga mga Pariseo, naguna-una ni sila. Nga kung makakuyog ka ni ining mga babaeng bayaran, nahugawan po ka atubangas Ginoo. Muna ilang una-una. So, kini si Jesus ba? Kung tinuod pag yun yung propeta, kabalo ginunta ni siya, nga ang nagpaingon diri nga babae, misulod nga babae, og mihilak sa ilan, babayeng hugaw kaayo. Imagine ni? Ba't ang atong Ginoo nasayod sa iyang hunahuna? Kanang nasa imong tapad, inang nasayod si Lord sa imong hunahuna. Sulti eh.
Ingon siya nasayod unta siya, unsa ning babayhana nga mihikab kaniya og unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Tan-awa ra gani. Kabalo ning Pariseo, unsa kadautan ang kinabuhi aning babayhana. And that is why bisan siya nga nag-ingon siyang kaugalingon nakailag Dios, nagalagad og Dios. Rejected na ning babayhana para niya. Wa na'y paglaom para niya. And imagine ang relihiyon, mga igsoon, moingon nimong wa na kay paglaom. But in the Lord Jesus Christ, precious gyapon kayo ka. Na pay paglaom nga mabag-o ka o gamiton ka sa Ginoo. And sunod mga igsoon, ingon ang verse 40. Tungod kay naghuna-huna man kaniana Simon. Gingnan siya sa atong Ginoo. Nas verse 40, si Simon, no? Simon. Kining nga Simon, dili ning Simon Pedro ha. Simon ni nga Pariseo. Kato si Simon nga Pedro nga Simon Peter. Kwanto siya kanang mananagat. Kini nga Simon, mauni ag Simon nga Pariseo. Iyang gina Simon. Mitubag, ano? Siya, apan mingon si Jesus kaniya Simon. Aduna ko'y isulti nimo. Gahuna-una makana, paminaw sa, nako'y isulti nimo. Ingon siya. Si Simon matubag, sige magtutudlo, sulti. So normal kayo ni si Simon nga nagatubang sa Ginoo, daw maabi-abihon ang iyang panagway, pero sa sulod niya, kung tinuod pa kang alagad sa Ginoo, wa man kanahibaw. Muna'y naas ang sulod. Munang, imagine na lang, tanang tao mong isir yun mo, pero wag yung kakabalo kung sa gina siya sa sulod. Kaya may, uy, naalagi ka. Pero nasiyang kasing-kasing, kanus, kani mamatay. Uy, ng gabi paminaw mo kayo, diha. Ingon siya, Simon, ako isulti ni mo. Ingon siya, sige, isulti. Sa verse 41, mingon si Jesus, may duha ka tao nga nakautang sa usa ka tigpahulam o kwarta. Ang usa nakahulam og 500 ka denaryo og ang usa 50 ka denaryo. Bugat ning usa kay 500, ang usa 50 naman. Okay ra. Maningon diha, apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Gipangutanan niya si Simon. Kinsa man aning duha nga mahigugma kaniya nga nagpahulam, mas labaw og paghigugma. Niingon ang verse 43, mitubag si Simon, sa akong huna-huna kadtong dakog utang. Wala siya naka-idea nga siya ning utangag 50, ang babaye ang utangag 500. Giagir ba sa sambingay ba? Sa lakton nga pagkasulti, si Simon sad-an, naguna-unan sa siyang kagalingon, gamay ra iyang sayop. Ug ang babaye, nailhan yun nga grabe kadaghan kayo sa kapakyasan. Daghan siya pasayloonon. Aningon si Lord, kinsa man nila. Ang labi unyang mahigugma sa nagpasaylo. Sa nagpahulam nga niingon nga ayaw lang na, okay na. Nitubag si Simon, siyempre, kadtong nagpahulam, kadtong nakahulam og 500 ka denaryo. Now remember nga kung imo nang tan-awon ang usa ka denaryo dako na kaayo na sa unang kapanahunan. Di ba? Kung imo nang tan-awon ang usa ka denaryo makabuhi na og usa ka adlaw sa usa ka pamilya. Kung magtrabaho ka usa ka denaryo imong sweldo, ang tibok nimong pamilya mabuhi na ta. Now maghisgot ang trabaho karon. Nagmahal na kaayo ning gasolina, nagmahal na kaayo ang bugas, ang sweldo way tubo-tubo. Kabantay mo ana? Ang income sa tao walay tubo. Nya pangutan-on ta, oy Philippines, oy amo mga Pinoy, how much pag English ba tabangi kog in English ana mga igsoon? Pilay cost of living sa inyo ha? Moingon ra dayog $100. 5,000. Nya kun 12 mo ka buok membro sa inyong pamilya, bahinon ng 5,000 sa usa ka bulan, mabuhi mo? So dapat unta, nanay sistema nga mabag-o na unta dinhi sa tong nasod. Baguhon na ba?
Nga ibutang na to ang cost of living naa sa mga $400 to $600. Okay na na. So naanas mga 20 mil, paingon sa 30 mil. Ang sweldo, okay na na. Kung duha mong katrabaho sa inyong pamilya, tulo mo, kanya-kanya ang paningkamot. Pero mabuhi ba ta mga igsuon na ng ay noon kay nam, tay ginoono. Kinalisudan. Ang tungag sako rong bugas, gisaad mo nung tato nga 20 pesos sa kada kilo. Ang 25 kilos, niabot ng 1,450. Napag yung mga dapit areas Manila, mga igsuon tag 60 na ang kilos bugas. So natagam. Kaya kini mga farmers, mangluod, manggod po na sila. Mangluod sila, watay ani na magkuhan. Magtanom-tanom ta, alkansi ta sa atong kahago, mabagyuhan pa, mabahaan pa, undang tagtanom. Mag-mobile legend na tatanan. Nya o kalit ng mahal, may pay na nanong tano. No? Kaya magpuli-puli ramang yun nga mamahal mga igsoon. Balik na ta kay nang abot man ta diha. So, ningon siya, husto ang imong tubag. Giingnan niya ning Pariseo nga si Simon. 44. Unya, milingi siya sa babayi og miingon siya kang Simon. Milingi siya sa babayi og niingon siya, iyang gisulti a Simon. Nakita mo ba kining babayhana? Ayo. Kabalo mo mga igsoon nga nay mga panahon nga musimba ta pero di ta managad sa mga labinag no mga bag-os palibot. Murag wa ta kakita nila ba? Pangutanan niya kung sunod ninyo, nakitaan ba ninyo? Wala pangutanan sa Ginoo nga to kang Simon, Simon, kita kaning babayhana? Ang iyang gipasabot, dili lamang literal nga babae nga unsa siya. But iyang gisgutan ang kinatibukan sa pagkababaye. Unang-una, kinsa maning babayhana? Kabalo kaayo si Simon ani. Unsay iyang background? Sa pagsulod sa balay o sa iya nang nagbuhat na siya atong nga iyang gipahumutan ang tiil ni Jesus, gipahiran niya sa iyang buhok. Naghilak sa gayo, naghinulsol og taman. Gingnan siya sa Ginoo, Simon, kita ka niya? Sometimes di ka kakita sa nabuhat sa uban. Kaya ang imo rang makitaan kanunay, ang imong kaugalingong nabuhat mo ng garbo kayo ta? Tinuod? Di ka kakita sa matarong nga buhat sa uban, kaya ang imong nakita nila ang ilarag yung pagkamapakyason. Di ka kakita sa unsay nindot ani niya, tungod kay ang imo rang gitanaw kanunay niya, ang iyang sayop. Munang gingnan sa Simon, kita kani? Wag yun Lord, wala. Wala oy. Di man yun kalimod nga dako kayo ang gibuhat sa babae. Kisa man ninyo dire maghugas og luha sa tiil. Ter, pahimasa ako. Dali doon dire. Hilakan gini mo kayo, mahilo yan tiil. Amen? Yang bubuar ni mo alcohol, dili, pahumot yun. Alabastro pag yun. Nasultian mo na ako mga igsoon. Sa mga Hebro, ang pinakamahal o pinakabililhon kayo nga pahumot, kinig yung alabaster or alabastro. Gibuo yun niya. Now, niya palain, ingo da. Miani ako sa inyo, wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Akong i-review. Pag naay kasal, pag naay mga selebrasyon, ang mga Hudyo, mo-invite silag mga tao. Kung unsa kadaghan ang ilang gi-invite, maopoy gidaghanon sa tubig nga ilang andamon. Kay ilang hugasan ang mga tiil sa ilang gi-invite, una makasulod sa balay, una makasulod sa function hall, or asa sila naghimo sa celebration. So, automatic na, kabantay mo sila Abraham, sila Silot, pag na sila'y mamit nga kanang mga tao, dahito mga anghel nga gisugos Ginoo. Adto ta sa panimalay, didto mo pahulay, og lutuan ko kamo og makahugas ako sa inyong mga tiil, di ba? Kaya ang paghugas sa tiil, pagpakita man na sa dako kayong kabililhon sa maong bisitor, sa maong dinapit, sa maong bisita nga naan mo. Nakuha na to? Pag-alagad na, in fact,
dunay tagalangit nga mibisita nato mga igsoon. O ang 12 katinunan, apil si Judas nga di nagyon mahugasan. Si Judas nga di nagyon mahugasan. Gihugasan niya ang mga tiil. O walay lain ang atong Ginoong Hesus. Again, ang paghugas sa tiil, paghatag og dakong bili, espesyal kaayo nga bisita nga niabot. Pero niingon si Lord, Simon, niabot ko din hiwag yung kagiandam o gihugas sa kuntiin. Nisulod na lang kung nangaon ta. See? Next. Apan gihugasan niya ang akong tiil sa iyang mga luha o gipahiran sa iyang buhok. Kaya usually, pag naghugas ka sa tiil, may tuwalya sad ka kay mong pahiran ang tiil. Human ni maghugas. Wala mo ako hagki. Na? Diba? Gidasig niya, ayaw niyong kundanga ang panagtigom, o niya gi-exercise pa ganitong Kristohanon nga halok. No? Munang kaniadto, ang mga lalaki, mga igsoon, manghalok sila. Inig human sa ilang panagtigom, inig maghimamatay sila, muhalok sila. Sa bunaba, sa aping, magbiso-biso sila. Karon siguro, na kay halukan, suruyon pa ni mo asa, matug akong, love, dali na love, kay mamauli na love. Suruyo, tingali ni mo, kisay imong, piliuron ni mo, kisay imong kisan. So magbiso-biso. Nya wala mo ako hagki. Ningon siya. Sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil, sukad sa akong pag-abot. Grabe ni no? So akala ni Simon, nahatag niya ang pinaka-the best. Ako gi-invite, good ka na ako. No? Nagpalitson, gugugupat para ni mo. Ha? Akala niya, nabuhat na niya, nahatag na niya ang pinaka-the best. Karon naulawan siya. Kay wa gyud di ay niya nahatag ang unsay ang ngayang ihatag ngadtos Ginoo. So wala mo ako dihugi sa lana. Wala mo dihugi sa lana ang akong ulo, apan gidihugan og pahumot. Apan iyang gidihugan og pahumot ang akong tiil. So asa may mas mahal? Ang pahumot or ang lana? Mahal gyud ang pahumot. So wala gani siya kahatag og lana nga ubos ra ang bili ni ini. Ang babayi naghatag og pahumot nga labihang mahala kayo mga igsoon. Amen? Next, ningon diya sa verse 47, busa sultian ko ikaw, nga daghan, ang daghan niyang mga sala, gipasaylo tungod ni ini, dako ang gugma nga iyang gipakita. See? Munang magbantay ta sa itong mga kagalingon, mga igsoon. Kay basin ba, o puro rasa ngabil na to, nadunggan sa Ginoo, nga nahigugma ta niya. Pero sa ato din kasing-kasing, wala dyan bisag gamay paghigugma nga atong nahatag sa Ginoo. Maulaw biya ko usahay anang kantang sa tinuod lang. Ito atong gikanta sa niagi day. Kunyari ba nagtugas tinuod? Sa tinuod lang. Gibati ako sa paghigugma ni mo. Sure? Aga tugas tinuod be. Tinuod? Kasulay mo sa una mga igsoon. Ako sa una, magtug-ananan na tas tinuod anay kay ma-relate mo sa itong topic. Kasagaran sa mga bidyukihan, ang naa ditong magpindot-pindot, mga babae ba, mga dagang, mga angayan. Mga bidyukihan mo sa una. Karon kay mga batanon go niya, mag-shating-shating, mga hubog na, iyahay nagpabilib. Iyahay pabilib ba? Nganta na din dito. Unya, bisag, matagak na gani ang microphone tungod sa kahubog, pinatarong-tarong, pinakurog-kurog, kunoy kay inabya, diha naminaw. Diba? Na yung mga ingunana, nga kung kanta ka, labi na sa tao nga na-attach ka, sa tao nga nabitik ka, pilion gani mo tong kanta nga unsay trending nga kanta o niya bisag nya feeling po nimong kanta ka mura kag si Michael Jackson ay
Pero imong tingog si Ann Cortez. No, na yung mga pilion yun na yun. Nyay mo, dyan mo, pinaka-the best yun, pinakurog-kurog ko nung hay. Kay nalagay na minaw. Pero tanawa, pagkanta para sa Ginoo, na-memorize na lang ang kanta, naasa dila nas ngabil, pero ang kasing-kasing wala na diha sa Ginoo. O niya, ang gikanta, sa tinuod lang. Nya, gapiyong pa inse, gapiyong inse. Gibati ako, pero ang una-una, ang linabhan ron, maulan po rin ni ron, dugay na humagwalis, pastor. Naunsa naman yung tao na, oy. Munang mamalik kita sa atong tinuod nga gugma sa Ginoo. Now, kining gugma, mga igsoon, di ni feeling. Di yun ni feeling. Sultian yan ako, dili na feeling. Pag mayon nga kang gugma, feeling na kadiha, ang tawag na emosyon, di na love. Kaya ang love, mga igsoon, action. Niyon sa man si Lord, love your enemy. Sigurado kang mahigugma ni mo imong enemy? Dili, oy, kaya ang imong feeling niya, galagot ka niya. So, ni mo pag-love niya. So, ang love, dili, feeling. Ang love is action. Bisa galagot ka, gahatag ka nagmanggang tamis. Tilawi ba? Kabaw ra ba niya mangga? Sungagon yung ka ni ron. Uy, naminaw po ta? Asa na ganita? Mahuman ako mga igsoon. Unya, ningon siya. Itong padayunon sa pagbasa. Sa 48, busa, unya, giingnan ni Jesus ang babaye, gipasaylo na ang imong mga sala. Mo ni pinakanindot. Gipasaylo na ang imong mga sala. Musugot ba ka mga igsuon nga dako kay kag nadawat sa imong kinabuhi aning kalibutan na angkon na nimo ang tanan mong gipangandoy sa kalibutan pero imong sala di mapasaylo? Pinakadakong nadawat nga panalangin sa tao mga igsuon ang kapasayloan sa sala. Kanang ipasaylo ka sa imong mga sala. And next ningon diha og ang uban nga didto sa kananan nakapangutanas ilang kaugalingon kinsa maning tawhana nga makapasaylo man gani bisan sa mga sala. Because naguna sila nga ang Dios ra gyud makapapa sa pakyasan kasalaanan sa mga tawo. Wala sila kabalong ang Dios ninaog og nagkatawang tao. No, ang Jesus tawo, ang Christ Dios. No? Munang gitawag siya Jesus Christ. Sa wala pa siya namatay, gitawag siya Jesus Christ. Jesus Christ. Sa dihang namatay na siya, nabanhaw, gitawag na siya Kristo Jesus. Gibali na, Kristo Jesus. Sa wala pa siya namatay, Hesus Kristo. Kanawan, tawo man siya. Nga mubalik unya sa pagka-Diyos. Nakuha na to? Now, muadto ta sa ato ang last verse ningon siya, apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinawon. Now, atong tan-awon ni sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Before ta mag-close. Doon ay mga panahon nga naghuna-huna ta nga enough na ang atong pagsimba. Paigo na ning akong pagsimbas Ginoo, igo na ning akong pag-alagad. Nahatag na nako ang akong pinaka-the best sa Ginoo. Pero moabot raon niya ang sitwasyon nga maulawan ka. Nga naman, doon na unya kay igkita nga taong imong ingnong way paglaom. Pero inig-abot sa panahon, mas dako pa ang iyang mabuhat, ang iyang pag-alagad, ang iyahang paghimo sa mga butang, mas dasig pa sa nimo, mas nahigugma pa sa Ginoo kaysa nimo. Og diha ka makaingong, dili sapat ang akong nahatag sa Dios. Munang niingon ang Bible, dunay maunang maulahi gyud og ang naulahi maguna. Sultian kanako kining babayhana nawali bisan asa og ni bisan kinsa gisugilon siya kaysa sa ni Simon nga Pariseo. You see? Nag-invite siya. Tan-aw niya siyang kaugalingon, matarong na siya.
Kabalo ka, kung wala lang tong babae nga hugaw, niabot. Ang mga tao maghuna-huna, grabe ni si Simon. Gahimo siya thanksgiving. The best good ang iyang nahatag sa Ginoo. Kung wala lang tong babae, naabot. Pero kay naabot man ag babae, nakita nila, ingon ang Ginoo, kini, muna mas dako og nahatag. Balik ta dito sa naghalad. Kung wala lang tong babaeng tiguang, nga nagdala sa katapusan niyang nabilin sa iyang kinabuhi, sa iyahang kwarta. Kung wala lang to siya, moingon ang mga tao, praise God, dakua kaayog, nahatag ni silang kining mga tawhana diha sa Ginoo. And that is why ang Biblia nag-ingon, gipili sa Dios ang mga huyang aron pakaulawan ang lig-on. Ang makasasala, gitawag ni Lord, aron giyahan ang mga tawong nag-ilas ilang kaugalingon nga matarong. Ug ang mga walay kaalam, maoy gigamit ni Lord, aron pakaulawan ang mga tawong nagtanaw sa ilang kaugalingong grabe na kamaalamon. Dinhi sa atong kinabuhi. Doon na ba'y dako kayong gibugaton ang atong pagsimbas Ginoo? Because sulod sa imong hunahuna o kasing-kasing, dili na ingon ana kabugat ang imuhang gugmas Ginoo. Sigurado, tagaan ra nimo siya gaan kaayo nga pag-alagad. Walay gibugaton nga pagsimba. Kanang feel nimong nahatag nimo ang pinaka the best pero kulang pa diay ka. Niingon si Lord, ngadto kang Belshazzar, gitimbang ka, ug kulang ang imong gibugaton. Simon, ga-invite tuod ka na ako. Kasuway mo, pangimog patigayon, unya, nang invite mo taman. Ato ta. Unya, wala dahil nimo gihimo ang imong best. Parang malipay ang imong gi-invite. Buti na lang naa kay silingan nga kanunay nimong hukman. Amen? Buti na lang na kay silingan nga kanunay nimong hukman. Kay siya pa'y nag-usher, siya pa'y nag-entertain, siya pag yun niingong, adto na dahil mo, salamat kayo sa inyong pag-ani, ha? Sige, babay, kay mauli na po may, man po ko gi-invite. Amen? Kabalo ka sa imong kinabuhi. Kung ikaw, ibutang imong kaugalingon sa posisyon sa atong Ginoo. Nag-expect ka ani nga tawo. Pero lahi day ang tawo nga mo fill up sa imong expectation. Mupuno sa imong expectation. Mutagbo sa imong giasahan. Na ay mga panghitabo nga ingon ni ana mga igsoon. So, before ta magtapos, before ta mamauli, hunong nagsigig, lingi-lingig, tanaw sa mga problema, sa mga kinaiya, ikaw na mismo sa imong kaugalingon. Pangutan-a, what if karon na lang kakutob o kuhaon na kas Ginoo? Unya, pangutan-on kas Ginoo. Kumusta man ka? Lord, nagmahay ko, wa na ko nahatag ang akong pinaka-the best diha nimo. Amen? Naya ko nakitaan nganong naghatag niya iyang pinaka-the best. Sultian ka nako, dili lang iyang luha, dili lang ang iyang buhok, dili lang ang pahumot na nahatag. But sa pagkatinuod lang, sacrifice ang iyang gihatag. Ngano man, bahala og patyon ko. Bahala ang resulta ni sunugon ko. Kabsan ko kinabuhi, basta kay masiguro na kung gipasaylo ko sa Ginoo. See? Risgo kayo iyang kinabuhi sa iyang gibuhat. Pero gibaliwala niya, kay mis gitagaan niya mas dakong kabugaton nga maduol siya sa Ginoo, mapapas iyang sala ug ang iyang gugma sa Ginoo dawaton sa Ginoo. Dinhi sa atong kinabuhi, sugot ka ta, dingon ang Biblia, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi,
tungod ug alang kang Kristo, makabaton hinuon niini sa walay katapusan. Hinaot unta nga karon nga kagabihon mga igsuon. Sugdan na nato ni nga ato yung ihatag ang pinaka-the best nato diha sa Ginoo. Amen. Pinaka-the best gyud. Nga nako sa Ginoo, Lord, galisod gyud kog taman Ginoo. Kaya ang akong schedule naglayog, ang ako ang expenses sa gasolina dili paiguan sa akong allowance, galisod jud ko. Yung mo ni gaampos Ginoo, lisod ang pagkatatay nako Lord, pagkapapa sa duha nako ka anak. Lisod sad ang akong pagkabana. Og lisod sad ang akong pagkamagtutudlo Ginoo. Og labang lisod ning akong pagpamastor, pagpastor nako Lord. Kundi ko nimo ubanan. Gitsatan ko ni Pastor Mars, ningon siya, sige lang. Himua lang. Magbasa aron magkat-on. Kaya ningon ko niya kung mahimo, di lang yun ko motudlo. Mang-hire lang unta sila, laing motudlo. Kay di na nako makuan. Badingon siya, i-manage ra ang imong time. So, ningon ko, sige, dublihon ako ni. So, akong gibuhat, while maghatod ko sa eskwelahan o magpaabot sa bata, gibahin ako ang 3 ka oras sa akong prayer, sa akong Bible reading o sa pagtuon sa akong i-discuss sa klase. And at the same time, nag-andam ko sa unsay iwali. Kini ra bang pagpangandam mga igsuon? Di ni ingog nagsulat ra kag letter A, number 1, number 2. Second nga punto, letter B, unya, number 1, number 2. And then third, number 1, number 2. And then last, conclusion. Di mo nga na. Because ang imuhang word nga i-share, kung bakante na ka, mauna man to'y sigihon ni mo huna-huna. Lord, unsagod, nganong mas bugat magnahatag ang maong babae Ginoo. Risgo ang ilang kinabuhi, ang iyang kinabuhi. So sacrifice to, parehas gibuhat sa usa ka tiguwa nga iyang gihatag. Bahala nagmamatay kung wa na kong ipalit pagkaon. It's for you, Lord. Nasabtan na to? Hopefully mga igsuon, ako mo gyud mo nga gidasig. Pag naman ang mga first year diri, pag sulod gyud nila ditso, kay kabalo man sila nga before ko mag-start og klase, mag-exam gyud me. I-test, ikuandaan. So sa unang adlaw, nag-exam 39 books of the Old Testament. Sige, 39 books of the Old Testament. What if karong gabi huna mag-distribute ta og ballpen og papel? And then ibutang imong pangalan og pila nakakatuig ga simba. And then number your paper 1 up to 39. Isulat ang Old Testament books pasunod. Kalot siguro taan ni tanan. Amen? And then hambog na kayo ta. Christian ko, 10 years na. Uwaw kayo. Nasabtan na to. So, tagaan lang yun mo na ako kanunay sa pagdasig. Basahag yun ang pulong sa Ginoo. Pag di gani katigbasas pulong sa Ginoo, gamay rang pagsulay ni mo sa puto na dayon ka, hagbong na dayon ka, makasala na dayon ka, naitintasyon, ho, tagak jud ka. Kaya wala may manalipod ni mo. Nga naman, wala ang pulong sa Ginoo. So karon taga-iintawon. Buka na ng alabaster ni mo, importante kina para ni mo, himo ang mas importante ang Ginoo. Priority na ni mo, ay, mas priority si Lord. Ang imong oras, alabaster, ang imong talent, alabaster, ang imong gininhawa, alabaster, ang imong kusog, alabaster, ang imong palantaw, ang imong pangdungog, ang tanan nga naan ni mo karon, alabaster jar, ihurot naghuwad diha sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo ang pinaka-the best. Hangtod nga wa na kay mahatag. 5 loaves of bread and 2 small fishes. Hurot og hatag sa Ginoo. Hangtod nga wa na kay maghatag. Tanawa. 12 kabakat ang masubra. Nasabtan na to. Hinaot ang Dios nagahikap gyud sa ato mga kasing-kasing.
Bisan pag-unsa katinaw ang pagpasabot sa pulong sa Ginoo, pero imong kasing-kasing di gustong mubuhat sa mga pulong kawang ning tanan. Ang Dios magtandog sa kada usa nato. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan gyud kayong salamat Ginoo sa mga pulong. Kami, O Lord, kami Ginoo mga Pariseo, kami mga makasasala, mga self-righteous kami. Naghuna-huna kaming mas matarong kami kaysa sa uban. Naghuna-huna kami nga naghatag kami sa among pinaka-the best kaysa sa uban. But Lord, forgive us. Kaya doon na di ay mga taong risgo ang ilang kinabuhi. Nga naghatag diha kanimo Ginoo sa unsay bililo nila, unsay priority nila. Ilang gibuak ning tanan sa imong tiilan o ilang gihatag diha kanimo. Salamat, Lord. Na kung doon naman may hilak, dili hilak sa bisan unsang problema. Apan hilak diha sa imong tiilan sa mga pag-ampo, Ginoo. Salamat kayo sa tanan nga niya, O Dios. We pray, bisan sila nga nakauban namo through kanang social media, Ginoo, sa Facebook Live, sa YouTube, Ginoo. I pray nga kaming tanan, O Dios, will come to realize unsa kadakong kapakyasan sa kinabuhi. Ang among pag-lookdown sa uban, ang among paghukom sa uban, o ang among pagka-self-righteous, Ginoo. Now, nga nasabtan namo ni nga mga prinsipyo, tabangi kaming samtang buhi pa kami mahatag namo ang pinaka-the best ug ang tanan hangtod nga wa nami mahatag diha kanimo. Among ihatag nimo ni nga gininhawa kay gikan man sad nimo hangtod nga wa na mahurot na ni. Among gihatag nimo ang kinatibuk-an namong kapanahunan hangtod nga mahurot na ni Ginoo. Tanan nga niya sa among kinabuhi. Hangtod sa katapusan. Mabayaw na mo ang among mga kamot nga wa na'y sulod sa among kaugalingon. Ug magpasalamat kanimo sa dako kaayong pribilehiyo sa kaluoy nga makaalagad kanimo. Sama sa awit sa kabataan, Ginoo, nga kung imong kabubuton, punon nimo sa mga maayong butang ang among mga kamot. Og amo usab kini nga ihurot sa pagbalik diha kanimo hangtod nga wa nay mahabilin, Ginoo. Jesus. Mga igsoon, bisan gamay lang kayong panahon, isulti ni Lord, ing na si Lord nga, sorry Lord, malipay kayo siya nga makadungog ni mo anak. Pangayog pasahilo diha sa Ginoo, igsoon. Manindog tang tanan, ayaw sa paglingi-lingi, ayaw sa uglakaw, wala sa imang gawas. Igsoon, pwede ka makigsulti sa Ginoo. This time, atong ihatag ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Ingna si Lord, Ginoong Dios, ang kinabuhi ko, Ginoo, ihalad ko kini kanimo. Buk-ana nga alabaster jar, buk-ana nga oras, buk-ana nga kinabuhi ihuwad, ang tanan nga naa nimo diha ihatag sa Ginoo. Ginoong Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Bisan na dunay mga pagsulay, Jesus, hinumduman ko lang ang mga sing it one more time. Ginoong Diyos, hallelujah. Ginoong Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad
o kini kanimo. Bisan na dunay mga pagsulat, hinumdumi ang saad sa Ginoo. Hinumduman ko lang ang mga saad mo. Nadili mo ako biyaan o pasagdan ang saad mo. Walay kapakyasan, nagsaan ka nga mubalik aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit nga matahon. Sa panahon nga ako magmagulano, hinumduman ko lang ang mga saad. Nga dili mo ako biyaan, nga dili mo ako biyaan. Salamat Ginoo. Salamat sa imong kagahom. Salamat sa kaalam. Salamat sa Dio. Salamat sa kanito. Salamat sa panalangin. Salamat nga dili minimo biyaan Ginoo. Sa langit nadili mo ako biyaan. Bisag unsay imong anggian, Ang saad mo bisag unsa nga kasakit, ay kapakyasan. bisag kapila pa ka magligid sa sala, Mubalik matinudaanan si Lord. Di ka niya biyaan. Sing it one more time. Nadili mo ako biyaan upasagdan ang saad mo. walay Kaloy kami, ikapa kami, nanduga kami. ako imong kuhaon papuyo. Oh, nga dili mo ako biyaan. Dili mo ako Puliw ka sa among taliwala. pasagdan. Puliw ka sa among mga pamilya. Wala Kaluyan mo kami. Nasaan ka? mubalik aron ako imong kuhaon papuyon. Sa langit Nadili mo ako biyaan. Nadili mo ako. biyaan Gaksa ang mensahe sa maong awit. sad mo. Walay Ang Diyos nagpasalig na digyog kaniya pasagdan. Digyog kaniya biyaan. aron ako imong kuhaon papuyon. Sige, balikon na to sa pag-awit. Nadili mo ako biyaan. Nadili mo ako. Pasagdi ng uban, maghukom sa imo. Pasagdi silang mag-lockdown sa imo. Magdaot nimo, magbutang-butang nimo. Dili importante unsay ilang lantaw nimo, unsay ilang isulti nimo. Ang importante nga ang Dios na igugma pag-ayo nimo. Kung nagsaad siya, dili ka niya biyaan. One more time. Nadili mo ako biyaan upasagdan. Di ka mag-inusara. Dili gyud o dili gyud na mahitabo. Imong kuhaon o papuyon sa langit nga matahon. Pasalamati ang Ginoo, palakpaki ang imong buhing Dios igsoon. Lord, salamat sa mga pagsulay. Salamat sa among kawaladon.
Salamat bisan sa mga balatian. Salamat bisan sa mga mangit-ngit ng mga sitwasyon sa among kinabuhi. Salamat sa mga panahon nga gisalikway kami. Salamat sa mga panahon nga butang-butangan kami. Ugman, ipakawalay bilin. Salamat sa mga panahon nga nakita na mo ang among kaugalingon nga na kami sa kaugawan na ikaw ang Diyos. Mao'y nagpabilin nga abli kanunay sa pagdawat ka na mo. Sa mga panahon nga murag para sa ubang tao wala kami paglaom. Para sa ubang tao gamay kami. Ginalockdown sa kanunay. Salamat kayo, Lord. Nga mo mga luha, Ginoo, na nagahagbong sa imong tiilan, o Diyos, diha sa mga pag-ampo. Salamat, Lord. Kung para sa uban, sayang ang among panahon, nagihatag kanimo. Pareha sa alabaster, nga pahumot. Sayang to para sa uban. Ba't diri namo walay sayang basta kay para nimo, Ginoo. Salamat, Lord, sa kinabuhi sa mga batan-on. Sa among mga kabataan o kami nga mga hamtong na kanunay puno nimo ang among mga kasing-kasing. Sa tinguha nga maduol kanimo og muhilak sa imong tilan. Salamat, Lord, nga naa kami sa mga kasakit aron sa kanunay magluhod kami sa imong tiilan. Salamat, Lord, nga imong ipakita diri kanamo nga ang mga pililon walay pili kung itandi diya kanimo bisan ang among kaugalingong kinabuhi. Salamat kayo langit doon nga amahan. Sa tanan nga mga nakauban namo nga nasa layong dapit, ampingi sila sa ilang mga pagpanarbaho, Ginoo. Sa tanang kauban namo sa mga pamilya, sa among paglakaw sa matag adlaw, sa among mga pagtrabaho, uban ni kami sa kanunay, o Diyos. And thank you, Father God, na bisag unsay ni adri namo among dalon sa imong atubangan hangtod nawa na'y mahabilin sa among mga kinabuhi. So tonight, Lord, among hiusahon ang among pagsimba, pagpasalamat, ang among kasing-kasing, hunahuna, tibuok, kusog, ang among kalipay, kadasig ug pagigugma sa paghuwad, sa pagbubo ni ini diha sa imong tiilan. Magtapos kami, mamauli sa among tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan o mamahulay, Ginoo, nga puno kayo sa buhi nga paglaom. Sa buhi, Ginoo, nga pagtuo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Now all the glory and honor with all our thanksgiving nga among pagsimba gibalik nimo, Amahan, intak na sa kagabion. Dawata kini pinaagi sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, ang among mangluluwas ug ang naghinlo kanamo. Kitang tanan magaingon, amen. Amen and amen. Praise God. So may gabi na tong tanan. Ugmang adlaw ang prayer sa mga mama. Asa? Wala pa na finalize? Wala pa? Sa ilang ate Banje. Asa? Sige. Sa group chat na lang i-share og asa. Unya isunod na unya na og lista aron nga mauna na isubayon gayod. So salamat kayo sa inyong pag-aning. Ginoo, magpanalangin atong tanan. Mga batanon, give your best to the Lord og sa inyong pag-eskwela. Mayong gabi natong tanan.